Official trailer sa Five Breakups and Romance nga gibidahan ni Asia's multimedia star Alden Richards ug Julia Montes gipakita na. Sa direksyon ni Irene Villamor magtuyok ang istorya kabahin sa gugma ug sukdon kung hangtod kanusa ang imong antuson aron alang sa pagpangita sa true love. Makita na kini nationwide October 18 sa tanang sinehan. Daytime una ang sweet couple nga sila Julia and San Jose o Rayver Cruz sa Israel. Dayag ang sweetness sa duha samtang nalingaw sa pagsuroy-suroy sa maong dapit. Tel Aviv kini ang caption ni Rayver sa mga hulagway nga kuha at tubangan sa Jaffa Clock Tower. Misabay sa oso ang mga kapusog sparkle artist sa trending karon nga AI 90s yearbook sa social media. Iyahayog post ang mga kapuso sama sa The Royal Blood real life couple Megan Young ug Mikael Daes. Nakitrending usab si Derek Monasterio ug Ella Villanueva. Ug di magpaulahi ang Cebuana influencer ug ang sparkle teen artist Shuvi Entrata. Samtang sa Maging Sino Ka Man pagkagabi, mipadayag silibag gadto kang Carding nga aduna nay naumol nga gugma nila ni Dino. Apan midinay si Carding sa gibati niini. Sa pikas bahin, gukdo ni Carding si Dino human iyang nasayran nga milayas sa kini sa ilang balay. Maapsan pa ni Carding si Dino at ang ikarong gabi pagkahuman sa 24 oras.